dili lalim. Dili gyud lalim sa usa ka sektor sa atong komunidad nga kanunay nagpanalipod sa katubigan ug nagtabang aron maghatag og preskong paglaom nganhi sa katilingban sa amihanang Mindanao. Sila mao ang atong mga manglalaban sa kadagatan ug mga mag-uuma sa katubigan. Sila ang atong mga halangdon ingon man mapaubsanong mga mangingisda. Kanunay nagpanalipod uban sa mga lokal nga panggamhanan nga garisgo sa ilang hingpit nga kaluwasan aron lang sa pag-amping sa atong mga kadagatan. Mga sakayan nga mao itubag sa mga gipangitang dapit diin sila tanan makadaog. Mga pasol ug pukot nga mao'y giunlod aron sila mosaka sa estado sa atong pamuyo. Bisan adunay mga kakuyaw ug kakulian, ang katubigan gihapon ang ilahang gisaligan. Angtod karon, sila padayon nga nagpasalamat alang sa kadaadlawng kadaugan batok sa dili matagnang panahon. Sa bulalakaw kahayag, kapiskay sa kalawasan ang giampo samtang sila nag-alsa, nagbira sa mga pangista ug nangitag paagi aron tanan makakaon sa bisan kanusang panahon. Sa matag adlawng hagit, usa ka hamugaway nga kinabuhi ang ilahang gidahom. Sa matag bugsay, usa ka pamilya ang gaulat sa balay nga nalipay. Sa matag bira, pipila ka mga plato o kutsara ang andam nga modawat ni ining mga gasa sa langasan. Kay baluming walay siguro o kabaluming dili lalim. Busa, daghang salamat. Daghan kaayong salamat sa tanang kakugi, pagpaningkamot ug pagbubo ug kusog. Among mga halangdon ug mapaubsanong mangingisda.